Dili sayon ang pagpangitag Ginoo sa atong kinabuhi. Lingi ay mong tupad, ing nakapila na ka nakakitag Ginoo, ing nakuno. Nakapila na jud ka kanang kita jud ka Ginoo ba? Ambot lang. Mao na daghan kayong nangita as Ginoo. Bisan si Jesus naingon man, moabot ang panahon nga mangita mo nako, pero dili gyud mo makakita nako. Pero si Maria Magdalena nakakita ni Jesus. Ug ang mga santos ni testimonya nga nakita nila ang Ginoo. Mao nang ang ilang kinabuhi nahimog yung balaan kay nakakita sila Ginoo. Gitawag sa ninato sa ato karong panultihon labi na sa theological analysis nga faith experience. Mo nang daghan kayong mga tao karon nga nangahimong leader sa dagkong mga relihiyon o mga sikta tungod kay duna sila'y encounter with Jesus. Ana. Nya kun wa gani tay faith experience nga ikasuporta nining atong pagpanaw sa pagtuo dinis kinabuhi nato sa kalibutan, maglisod gyud tag sustener. Dali kay tang matumbas mga tentasyon sa lipat-lipat sa kalibutan, dali kay tang mada basta wa tay faith experience. Kana bang kasinatian sa pagtuo. Nya unsaon man aron makasinati tag pagtuo, ang una gyud nga buhaton matud pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud na atay gugma sa Ginoo. Motong naingon siya, gipangita nako ang akong hinigugma. Kana bitang mangita kas imong hinigugma, di ka maluyag pangita, no? Ako inomdom ko sa una, kamong mga nakasuway pa nga wala pa ning text-text, suwat-suwat pa to, suwat-suwat ba? Mopada kag suwat karon, sunod buwan pa na mabaslan. Labi nag ang imong gisuwatan tuas layo-layo nga lugar sama nang Manila, labi nagyugawas nasod na usahay duha ka buwan. Nya kanang duha ka buwan excited kay ka nga makabasa sa response. Duha ka buwan ang imong joy, ang imong excitement. Di pa karon nga bisag tuas Amerika ang imong gihigugma, usa lang nimo ka text, mag-expect na ka nga few seconds or few minutes after makadawat na ka. Nya dili gani ka kadawat moabot ng mga 3 ka oras, maglagot na ka. Kana bang mubo kay tag pasensya. Kani manggong nahigugma nga tao, taas kay na siya pasensya para sa iyang gihigugma. Kana ding mga inahan, ako mag-observe man ko, wa man ko nakapaanak, pero mo observe ko ana mga inahan. Kanang gihigugma ninyo ang bata, tanawa ra gud, maghilak ang bata, sige lang gyud mong kanta-kanta, siging kanta-kanta. Ana nya, bibing ano man na tiabaw na sa sige lang yun ako nalay pulan maminaw sama na siya diyo diagi ka usa nagkasakay mi ba sa eroplano nya ang akong luyo na ay bata nga gida nya magsige siya Tagalog ba ano oh okay so lang kay hapit tala mi mutugpa hapit lang sa maor ka bata ano man ay wala ano. Sige nako kabuutan niya ako diri na irritate na kay ko kay wala ko mahigog mas bata pero ako pati nitong bata pailob sa ko taas kay pailob ang nahigugma ngi ko na be lingi ako na imong tupad ing na nahigugma ka nako ing na ko mo na kanang mga asawa nga nahigugmas ilang bana taas kay na siya pailom. Di na siya maluya, di na siya mapulan sa iyang bana, di na siya magyaw-yaw. Pero kana ganing asawa nga gamay lang kayong sukwahi sa lihoks bana or sultis bana, sinta dayon, wa nay gugma. Way gugma. Og di sad na siya kakitag bana. Bisag na siyang atubangan ang iyang bana, di na siya kakita. Nya kay di man siya kakita sa iyang bana, samot nas Ginoo. Narabay daghan palaaway kay bana nya kusog kay mo simba kay nangita Ginoo. Unsaon nimo pagkakita Ginoo nga wa magikakakita sa imong bana? Una niingos Kristo nga
usa ka kabakakon, si San Juan ba to sa iyang ebanghelyo, bakakon ang tao nga nag-ingong nahigugma sa Ginoo nga dili niya makita, unya naglagot sa tao nga iyang makita. Kay ang tao mao ang imahin sa dili makita nga Dios, the image of the invisible God, mao na ang tao. Muna kung mangita day ta Ginoo, naagi tay gugma. O kinsa may una natong higugmaon, ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, higugmaa ang tao. Kana yung tao mo higugmaa. Ayaw nag-ilisig iro, ayaw ilisig manok, ayaw ilisig iring, ayaw ilisi ana mga stop toys, kana mga unsa nang tidibir o uban pa diha, hasta pa mga unggoy-unggoy mo igakos-gakos diring unggoy, hagkan-hagkan at tidibir, hagkin ang bana nimo ang naong murag unggoy. Atong no gatong tidibir, mga leon-leon, imong unlan-unlanan, unlanin ng bukton anang imong bana nga porting hubuga. Gaksa-gaksa ng imong asawa nga sigak ig mata, porting ng sukua, kanay gaksa, piti-piti jugas tamparos ana. Adto sa katong tidibir nga di mo baos, adto sa kang adtong iro magtilap-tilap ng iro mo tilap sa tunimo kay imo man tungpet. Kana tilapin ang asawa ni mo ng siga kay mata, kagot ng ngipon sa kalagot. Nya bluod na kay ignaon kana tilapin di ba? Kita juga diha Ginoo. Og mao ni ang ikaduhang paagi nga makakita ta Ginoo. Diin man gipangita ni Maria Magdalena ang Ginoo didto sa gilubngan sa Ginoo. Didto sa simbolo sa kasakit og kamatayon sa iyang gihigugma, didto niya gipangita ang Ginoo. Pasabot di ay makita nato ang Ginoo diha sa atong mga kasakit og mga kalisdanan. Ayaw pangita Ginoo didto sa mga mga carnival, sa atos mga Disneyland, ayaw. Diha pangita as Ginoo, hain ka gisakitan kay naa diha ang Ginoo. Moto si Maria Magdalena gasigig li sa lubnganan. Sakit kay na magsigi kang tan-aw sa lubnganan sa imong gihigugma, di ba? Pero siya siya matug. Gasigi siya dito bantay sa lubnganan, niya gahilak. Kamo, kung sakita na mo sa inyong anak nga nisuyop, zaman, inyong pangitaon ang Ginoo, anang siga kay mata ninyong anak, kagot ng ngipon, o magsigi mo yaw-yaw. Kung ang imo rong silingan gasigi nagmaritis nimo gikuan ka gilibak kag maayo gidaot na ka gikural pang inyong agianan nga sa una ra ba anha na magpangayo ag bugas sa inyo katong ga-eskwela pa karong naka-abroad na dato na gikural na nung inyong agianan nya mosinghag pa nimo mangita ka Ginoo anang tawhana o magyaw-yaw ka zaman yaw-yaw no dahil kagingon buang burag unsa sa una da burag unsa ay ayaw pangitaa ang Ginoo diha niyag masakitan na mo sa inyong pari unsa man mangita mo Ginoo o mobalhin mo laing parokya mga animal pangita ang Ginoo diha tutukin ang naong pari nga murag yawa ay kang Ginoo ani ay kang Ginoo aning yawaan makakita lang kang Ginoo diha sa imong kasakit basta nahigugma ka kay ang Ginoo naagyod sa mga nasakitan di ba niingon siya bulahan kamong nagsubo kay lipayon o hupayon kamo sa Dios. Blessed are you who mourn, you will be comforted. Kinsa may mo comfort nato, kinsa mo console nato, ang Ginoo. Mo na, ug na kay kasakit, go through it, and God will show Himself to you. Og basahon nato ang Biblia, diha gid sila nakakita Ginoo sa ilang mga kasakit, labi na ang kaning kinabuhi sa mga martyrs, diha gyud. Tanawa ra gud ng mga tao nga napriso, ako siya 5 man ko ka
5 man ko katuig sa prison ministry sa atong archdiocese 2014 to 2019. Ang mga piniriso dito ba sulod nasa jud koy kailang mga grabe gyud ka mangtas nga muhimog mga krimen sa katilingban. Pag-abot dito, tuwa na sila sa prisuhan ba? Tangkusuga mo rosaryo. Sige paghikap anang kanang mga sinaw na kay nang ilang mga ribulto dito. Sige hikap. Nya magmisa ko nya nay kandila, ingon aning kandila, ighumas misab, hakpon pa na hasta ng sigas kandila. Ila nang ano ni aplas-aplas dire. Ana. Kana mag-ana kog holy water, aso saurong holy water Pero dinhis gawas, dinhi nga lipay pa kay sila, ana, asa musod og simbahan. Pero mapriso, kakita jog Ginoo. Naago dito'y bangis kay tanan nga hadlok ay metos una. Pag-abot ito, gana-ana, no? Simba na ko. Padir, ana, buta na kayo. Padir, paminatadri. Ako, naong bias panuay ni amin naman eh. Amin. Mo amin. Pero, sige min kita atos gawas, asa mo amin. Nya daghan sa gyud nga gikas prisuhan, paglaya, nahimo na gyung transformed. Daghan. Dito sila nakakita Ginoo sa ilang kasakit. Mo na kita, nanagan itay kasakit, ang ato dayong isulti, niya na'y Ginoo dinhi. Sakitan ba ko aning pagka-transfer na ko sa Compostela? Kay magpasan man ko og 70 million ngadto. Sakit nya nindot man ta dinhi kay mao lagi akong giingon murag comfort zone ba, tuloy-tuloy na ang ating ligaya dinhi. Nanatay kapuy-an sakto, nanatay mga facilities sakto, naanad na sa dato mga donors dinhi. Igabot na ko dito, wapay siguro kung napabatay donors dito. Ikakita niyo na kung to ako nagmisa basig mo ingon awa Father dahil natadya wala na sa San Vicente ana nga ba mura bitag na ay worry na ay pain nya magdapa ka aning ni ang 70 million nya maligya sa tagslat hinay kay halin mao nang sakitan ko pero karon sa akong pagpamalandong karon nakaingon ko na ay Ginoo ani Lord I will encounter you in Compostela together with Santiago. Santiago Apostol, kay ba mo Santiago Apostol? Kana diha. Sa tanang 12 ka apostoles ni Kristo, siya ay unang giputlas liog. Kana si Santiago Apostol mo na unang giputlas liog sa tanang apostoles, giputla nas liog ni Herodes. Nya pagkakita ni Herodes nga murag ni epekto kay nangahadlok mang mga followers ni Jesus, agi sugo dahil niya si San Pablo, kana Saulo pa na sa una, out ni sa mga Hudiyo, sige, atakihan na nagmaayo ang mga Kristiyanos, kaya nangaratol na sila, kana siya, unang giputlas liog, kaning 70 million, gisigihan naman tagpaningil anis uban, way siguro, ato dyan ko, maputlas liog dito, rescue halan yan yung akong liog, ha? Anak kita Ginoo sa atong kasakit. Amo na, bisag nasakitan ta, sige lang gyapon tang update sa atong slots. Di ba? Mao ra man itong kalipay nga natay halin ginagmay o dinagko, halin man gyapon na. Ang atong ganahan pa mo maminaw ako mong updatean. Sige ang atong God's reward and complete elation or grace mao ni atong ibayad sa 70 million 10,000 na 130 kaslots ang atong halin nya 689,870 pa kaslots ang available 100 pesos per slot. Ga-imagine bitaw ko na ko pila kaya kung edad nga mahurot ni kahalin ni ang slata no nga dugay man kay sila mo palit pero sagdi lang basig mo kalit lang sa kadaghan nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 45 na ka challenges ang atong nadawat nya ang ato sang Christ Transforming Union with Mama Mary katong si Tio nga mao na niroy atong gigamit pag construct og mga balay katong 12 ka balay napo na lang kabalay atong konsakonon
O niya, nakahuma naman tagduha. Ang atong halin, 6,401 na, 599 na lang ka slots ang nahibilin. Wow! Pakyawan na ninyo eh. 599, tag 100 pesos. O niya, naani siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100. 32 na sad ang atong nadawat ka challenges. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. So unsa ning slot nato, ang pasabot anang slot, ang minimum donation na atong ihatag. Sa pagkakaron, 100 pesos ang atong minimum donation. Unya wala na nay limit sa maximum. Bisag pila pay amount imong paliton, nya kwintadahon ta na per slot, per 100. Unya unsay madawat nato kung mopalit tag slot, kining mga grasya nga atong gititle sa atong slots. Nya unsaon pagpalit? Hala, balik na sad. Sundan ning atong official information. Atong mga bank accounts, ani? Unya kining atong bank accounts or inyong i-GCash. Tanawan ning atong mga GCash accounts. Ang ako puno na for this month, ayaw na kog padadi. Unya pwede sa kwarta padala officially sa akungan or any name aning atong gipakita dinhi. Aron dili mo ma-scam. Nya tanawa sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sa pagkakaron pila na ni ang atong subscriber, 257. Murag 258 naman tingali na 1,000 ang bag-o. Mauna siya ang atong official nga YouTube channel. Kani say tanawa sige kay ani sa dinan ipakita kining atong mga official information. Ako lang ning gisulti ninyo padayon aron magkasinabot tas pagpangita Ginoo. Pulusta kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners nag-ambitay ta nining atong mga projects dinhi. Kining atong mga proyekto dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, kining atong nanindot na nga simbahan, nakapalitag mga yuta, nakatukod tag kumbinto, nakatabang tas kapilinya di Fatima nga matukod to, ug uban pang mga proyekto sa Archdiocese, nakatabang tag mga sobras 20 ka mga parokya, Luzon, Visayas, Mindanao, nakapanghatag tag pila na ka thousands of bugas nga tag 5 kilogram lain-laing pamilya. Kining tanan ato ning ginabuhat tungod kay nakakita tag Ginoo. O nganong nakakita tag Ginoo kay ang atong replyan, ang atong gipaningkamutan pag handle ang mga kasakit, ang mga sakit nga sitwasyon. Kining atong simbahan buslot to nig atop sa una, nagabuslot na ning kisami, 70% sa tiles na nga tangtang na, wa tay kurente dinhi nga enough kurente, wa ta ni yuta ana, wa matransfer ang yuta, wa tay building permit, occupancy permit ana, o kaluis Ginoo kining tanan karon mga 90% na human na gid nato. Wa tay kumbinto karon, napatay kumbinto with matching elevator. Na siya. Ato ning nabuhat. Ang kantidad ani, ako lang niyang himuan og summary, one of the Sundays nga moabot akong i-report ninyo. Pero mao lagi ang resulta na agyoy 70 million nga utang pa. Na palit lang gyapon tag slot og dinhi ta makakita Ginoo. Tanawa ikahurot aning 70 million. Kung mo palit lang yun mo, kamong tanan nga nakabati, palit mo tag sa kaslat, bisag once a week lang, makakita kita how our love for God and for the church works. Mahuman ra dayon ning 70 million pesos. Mawa ra dayon ni siya. Mura ra nig hangin mawa. Nya makaingon ta, gaan ra man kay Father? Nakakita na ka Ginoo. Gaan ra ba? Pila rago ng 100 pesos, hatag nimo.
Nya doon na si usa 100 pesos. Hangtod niya abot na tag 258,000 ang nanghatag og 100 pesos. Siyuna nga na. Dali ara kang mawa sa 70 million. Bot na sabot baka mo ani.